Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. Ngayon, so by the way, this is Bisaya React. So hello guys sa tanang mga Bisaya di, na naadiri sa Manila. So shout out sa tanang Bisaya di, guys, mga buutan kahayo ta. So karon di guys, ay weekend, Sabado. So wala tayo pasok sa work. Syempre, chill na punta, tarata na ito mga biners, sa YouTube. So karon di guys, ang akong tanawon ay ang part 5 na sa Dokyo Barumbado by City Horviners, So, sa wala pa rin subscribe guys sa City Horviners, i-subscribe niyo sila guys kung ganahan mo mga mutanaw og Bisaya nga mga vines. So, malingaw gyud mo sa ilaha. So, i-subscribe niyo sila para update mo sa ilang mga video. So, humana kong tanaw sa part 1, 2, 3, 4. So, part 5 na ta. So, kung makikita niyo sa screen na si Titing, So, si Titing na naglakad. So, tara guys. Tara. Let's go! Si Titing, Kita na si Dokyo. Guy. Orok na sila sa may dapit sa simenteryo, Simenteryo ba na Oras na ba? So may problema nimo, nganong kapatago-tago man ka? Wala biya. Unsay wala biya, ano raman haanin ng dalan no? Mamang haanin man kapaingon. Kuan ko, kang nangihi ko. Nangihe? Wala man yung kita hingawa sa imong uten. Unsa man ka pampers ka kay mo din sur ka panghian mo puron? Kuan kanang nawala man gud akong singko mo na akong gipangitahan ni ba. Ayaw lagi kong lingi. Di ko gusto lingion ko. Sorry na Dokyo. Sorry. Sa sunod gani ha, di ko gusto lang taon ko. Kailan mo na kinsa ko? Oh, Kinsa mo ko? si Dokyo Barumbado. Aw, kailan man ka na ako, Mayo. Rapin diha kawagi ko. Kaya Dokyo ay. Isa man si Tipin. Si Mata. Sonsong ka ng kahoy. Bakit sa mo ka? Siga. Dili biya ko musukol. Di mo sukol nang ikaw may gawa naghilabot ang kapuyo ra kuwari. Ay bisig panghilabot diyan ha kay gikuwi trabi ka na ako. Wala bi ka na unsa. Wala unsa? Mutay ko di mo na sakit ka ko ulo. Ayaw biya bali nang hinaragani ka ayo to. Ina sa man sumba ka? Si Dokyo Barumbado na unlock ni Tipin nga siga arag mata daga na si Dokyo. Ma, dahil maghilabot ma! Yan na, nakita niyo mo. Ay, si Dokyo. Balik adlokan si Tipin ra. Dokyo. Si Dokyo. Patay na. Adlok. Sila madok-idok niya, si Dok kinadok ni ko, Tipin, atay. Ay pangilabot diya Dokyo. Pagkailan ko diyan okay manungan ka nito makita nung yata. Saan makita ni kinsa man? Naiiso kaya to siga kayong mata gilanat ko. Kadlong kalging nungon. Kinsa man? Pagkailan pa diha kay masapan ng yata. Kinsa man gud na? Gag matawad. Lala. Kinsa man gud mo gikadlo kan Dokyo? Ay pagkailan ako naman diyan okay masapan ng yata. Ero? Pero dili. Oo na. Hindi ko mahadlo ko gongo. Si Ben. Dili lagi ako. Tao na ako kilo kinsa to. Tawo? Oh. Sabi, malantaw ko. Pasok bago mo mula ko ron. Malantaw ko ng ikahadlukan. Paano ka naman? Napagkuyo mong kimasapan sa ron. Naba. Bakit lagi mo na ako ron? Oh. Naarama di ka dire. Nang sa Oh, asam ka?
Hoy! Kisa man kag, yo sa man mo sudok, ano nadok man nimo? Anto, tuwi ko gilabot ato. Mahadlok naman to na ako di. Mo akong gilanat. O ba? Anong nahadlok man mo si Dokyo? Maman, wa ka mahadlok na ka? Hala, cute ta kay nimo og mata. Dili ko cute. Isog ko, bagis ko, mong ako tong lanton. Dali mo, kuyog mo. Akong pakito kung saan tulog pagbunog. Pagdali mo. Sige, ang matalpipin. Ayaw biya, bali nang hiniragani. So, ito guys, no? So, maayo. So, napala siya part 6, no? Part 6. So, let's go! So, subscribe nyo guys, ha? Ang Secure Biners